and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kimahayan ko ang langit. Kinsa man yung lalaki nga may babagsadan? Oh, Diyos ko! Pistola! May bunot siyang pistola siyang kilid! Kung gipusil! Naigo ko siya. Klaro kayo nga. Naigo ko siya. Nagkapatay ko. Nagkapatay kong tao. Diyos ko, pasiluwa ko. Pasiluwa ko. Diyos ko! Diyos ko! Si Junis! Si Day Junis! Ay! Diyos ka malulayon! Si Junis! Wala siya maglihok kung nagkadugo ang iyang lawas sa agis pinusilan! Day! Day Junis! Day! Hospital! Kailangan madali ko siya! Madali ko siya sa hospital! Ay! Patay na yun doon, bro. Patay na yun siya. May gipusil ko nos gawas. Kalapas kong hirap akong ginawan. Mingaw mo ba eh? Kanoro? Kanoro? Oh, hala. Ano yung banay? Banay, eh? Kanoro? Bawa sa ila. Ako may kita nos mga taong nagkagubot sa gawas. Banay, banay. O si Benita po ha? Nagkabati ko nga mingon mo nga may kipusil. Ha? Kawan, kaning. O, ganun niya punting yung mga mata na ko. Kawan, kaning. Kanang dong Renan. Ang imo bang asawa ba? Oh, Si Jones ba? Jones? Ipusil siya suwa may hiltaw. oh, unsa? Wala ni maghihok sa dang gidani sa ospital sa katabang ninyong laki. Oh, Ginaw ko. Si Junis kipusil. laki. Gipusil ako asawa. Oh. Ako na lang tubag sa telepono, Corazon. Sige Manuel. Basig si Junis ka na. Hello. Sir! Sir Manuel, sir! May kay katubag, sir! Kanor. Nga ba, mura ka man og napanik ka. Sir! Usa may netabo ni mo diya sa bahay. Ha? May daotan bang netabo sa kada? Sir! Ginapatan ba sa nirinan, ha? Sulti ko. Kini, sir! Alag pa'y paos magkurason ini. Ibalita ko karon nimo ha. Tingali ka takihon na sabsiya siyang sakit. Kaya nga naman. Usa may netabo, Kanor. Diretso, hagor ko sa pagsulti. Sir Manuel, sir! Si Day Junis, sir! Gipusil! Usa? Si Junis? Ginoo ko. Manuel? Ngano? Oh. Kung sinita mo? Kinsa na nangabi mo? Ha? Manuel? Kinsa ka itong nanawag ha? Anong ingon ni Ana ang imong reaksyon? O gidali nimo sa pagbutang ang auditibo? Kinsa ka itong nanawag? Corazon, wa. Manuel, tugaani ko gustinuod. Si Kanor ba ka itong nanawag? O nagpahibaw nga gidapatan na usab ni Rina ng atong anak? Ha, Manuel? Sultihin ko sa tinuod, Manuel. No. Nasayip ka, Corazon. Dili si Kanor na nawag, oy. Kuan, usa sa atong mga tao, sa atong negosyo ang nanawag. Og nagpahibaw nga ang iyang anak tuwa sa ospital og na-admit. Og nagkinahanglan kini og dako nga kantidad. Mao nga nahasol ko kay ganyo kini nga manguwam og kwarta nga dako ra ba? Mao pa. Ay, abi ko unsa na. Aw, tabangan talanggod sila gud kutob sa atong makaya. Sige. Tabangan na to sila. Sige, adini ka lang ha. Kay adtuon ko siya nga tuwa karon sa ospital. O sige. Dili ta ihikaw ang atong panabang sa tao nga nagkinahanglan sa atong panabang, Manuel. Ay, sige, Corazon. Arisa ko ha. Sige. Sige. Problema tuod ning hitabua.
Pero dili kinahanglan nga hikawan namo ang tao nga nakinahanglan sa among panaba. Diyos ko, kaysa makailagpusil sa among anak. Kung patay naman kanay karon ng akong anak, wag ko laing mapasanghinlan sa posibleng naghimo ni kadto yung Kristi Lidisma. Siya ra ang bugtong tao nga makahimog dawtan sa akong anak. Nagbunga na gid og di maayo ang hugot nga pagdumili ni Junice nga makigbuwag kang Rinan. Di unta kini mo sangpot sa ingon nini kung nagigbuwag pa lang siya sa hingpit sa iyong bana. Kung si ko patay na karon nga maabtan ko kang wala. Usaon ko baka sa pagsulti nga akong asawa sa tanan. Usaon baka. Ha! Rinan. Si Rinan. Usagi dyan sa ako mabasol di netabo sa akong anak. Silang duha si Christy ang iduot nga tusokmanan kung may tabo man nga mapildi ang kinabuhi ni Junice. Ay, salamat. Salamat taon. Salamat taon kanimo Diyos ko nga luwas ras day Junice. Pastilan ko nahitabong namatay siya. Usao naman lang taon. Ay. Sir? Sir? Si Junice. Kumusta si Junice, ha? Ay, relax lang, sir. Relax lang, sir. Okay nang kahimtang ni Day Junice, sir. Duha ka bala ang iyang igo, sir. Usa? Apan, wa siya maigos patsyanan nga bayad, sir. Apan, kinahanglan lang kuno nga operahan sa sir. Kay miungot man, miungot sa uwan niyang abaga ang usa ka bala. Apan, matod pa sa doktor, sir. Dili na angay kapalakan na iyang kahimtang. Mao na, sir. Mao na. Ay, Ginoo, salamat ito, Diyos ko. Daghan kayo salamat nga, wa mamatay ang akong anak. Sa mga kinipagkahitubo, ha, Kanor? Nga nung napusilan man si Junice. O din siya'y napita gipusil. O kinsa ay nagpusil kan Junice, ha? Kinsa, Kanor? Tulog ka na kong ospital ng syudad akong gisundan. Apa nawa si Junice? Asa pa kasi ospital lagi daan ka, no? Ginoo ko. Kinsa pa kayo may pusil ko kasawa. Kinsa man. Sir Manuel. Mao ka na, Kanor. Wala ang tao nga makahimog dautan sa akong anak. Gawas lang atong Kristing kabit sa iyang bana. Ug di ba ka? Si Rinan gid mismo. Ay, ko, sir. Ambot lang yung ka, sir, ha? Kay wa may taon kikita sa pagpusilgod. Di lang ta mapasangil dayon og tao, sir. Kay wa man tayo ebidensya gud. Kinahanglan nga sumbong ko kini sa hukmanan. O ipapik ako kato si Christy. Lakip na si Rinan nga iyang bana. Pamarin? Ay, si Rinan, sir. Niya siya. Pa? Kano? O sa mga tabuha? Ha? Kano kini? Kisa ni pusil ko masawa? Kinsa? Ayaw mig pangutan. Sir. Sir. Ako ang angay mangutan na nimo kung si Kinsa inyong gisugo aron pusilo ng akong anak. Pa! Kinsa ka ninyong duha ni Christy ang mastermind sa pagpusil sa akong anak? Kinsa! Ay, yes, sir. Ayaw, sir. Doon na tayo balaod nga mo'y musilot sa matuod nga makasasa, sir. Ayaw kumkumang balaod, Sir Manuel. May mabuhi Ay, di mahimo, sir. Ipat yun ko kulat tao kung inisalbahis niya para buhi ko! Di, lagi Buhi ko! mahimo. Pamarin! Dili ako nagsugo ang pusilo ng akong asawa pa. Dili ako, Pamarin! Hayop ka, Rinan! Wala yung tao nga makahimo ninigawas lang kaninyong duha ni Christy! Hayop mo! Sir, igo na, sir. Igo na, sir. Hayop! Sir, igo na. Ay, di tayo kabuhian, sir. Igo na, sir. Ayaw padasi mo kasuko. Mas mudako lang ang problema kung hangtod ka, makapatay daw. Kanor. Kana, sir. Hilak lang sa kung abaga, sir. Kana.
Sir, kalma lang, sir. Relax lang, sir. Ang importante nga wa mamatay si Junis. Dako pang buhi ang imong anak. Kumusta na kakaroon ng gisugo ko ni Coco? Nagasugod na ba ka siya sa paghanting kang Junis? Si Renana. Taon-taon na gingawa na siya magpakita na ako. Tuwa na siya karoon kanunay sa kiliran sa iyang asawa. Renana. Buhaton ko ang tanan aron mabalik ka na ako. Ginalang mawa na sa hingpit ang imong asawa. Oh, ang ako cellphone. Oh, si Kukong kining minawag. Hello? Kukong? Ma'am? Kumusta na? Hino, ma'am. Patay na, ma'am. Patay na. Oh, ha? Patay? Ano, ma'am? Natuman ko na ang isugong na ko, ma'am. Ipusit ko siya. Oh, patay na si Junis, ma'am. Unsa? Bilib ko ni mo, Kokong. Natuman mo dahil ang gisugo ko ni mo. Oh, may sakinan gabi abot. Sige, Kokong. Magsulti lang niya kita pag-usab. Renan? Renan, honey! Salamat ka niya ka na. Ibalik ka na. Renan. Nganong nabuhat mo kiti, Christy? Gano? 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 Unsa ba dahil mo, ha? Ngano mag-isok ka man kayong may abot? Ngano na kahimo ka pagsugo og tao aron patyo na akong asawa? Ngano, Christy? Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!